Punta na nabili ni Rosie Bindoy, no? Rosie Lusa Bindoy diha sa San Miguel, Surigao del Sur. Okay, karon na siya namati ka na to. Tagiya kini sa 3 Motors. Okay, si Rosie Lusa Bindoy. Okay, may papaminaw day ug sa imong magdidikanan diha sa San Miguel, Surigao del Sur. Okay. Pero kisunan, ang suwatang po to katumanon mo kini nga magtatampo, pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Julio. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Julio. Kini nga akong problema bahin na sa mong silingan nga suod man ta kami pero noon sa banga nahimo na minunamong kontra. Tinuod ba ka nagingon nga best enemy best friend ha? Mao ni masabtan nga ninyo akong sugilano no? Inaniyon ako pagsugod ang tanan ay. In every afternoon 3 o'clock I read your letter ay sa may bintana ay sabay ang luha. And then every evening until midnight I couldn't sleep tight because I'm longing for you, because I'm longing for you. Enero, Pebrero, hinihintay kita, hindi ka dumating. Lumagpas ang Marso, I've been waiting for you hanggang Abril. Sumapit ang Mayo, ako'y nalulungkot ng pista sa atin. Pagkat ika'y wala, di ka nakapiling. Lumapas ang Hulyo, Agosto ay wala ka pa rin. I've been longing for you, my heart is aching. I cannot wait longer, I'm always crying. If you cannot come home, I look for another. Hirap kasi itong nobya kong sexy dancer. Buhat ang nag-abroad, nakalimutan na ako ay kanyang boyfriend. Ang mga sulat ko'y di na niya pansin. Tagal nang nag-abroad na sa Olonga po sa isang beer garden. Hanggang nag-September, hanggang nag-October, ika'y wala na. Ang paghihintay ko sa'yo, darling, ay wala ng pag-asa. Hanggang nag-November, hanggang nag-December, muling nagpasko na. I'm still waiting for you, darling, nasaan ka? Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Septembre, Oktobre, Nobyembre, Desembre, come back to me. In every afternoon, 3 o'clock, I read your letter. Ahay, sa may bintana. Ahay, sabay ang luha. Ole! Ay, Lolo. Huh? Leo? Naya gusto! Usa kaya ba ni mo eh? Hay, boss pipe? Kaya nga makahiyahay na gusto kataganda. Maghihapin gali ko di kabot. Iyahay na nun. Tungod ka sige mo lang kakatakanta din hido. Papila ko ba kay na ako'y pahinungdan? Kaya man? Kanang usa na to kasilingan diha. Ay guwapa pero Saban? Ha? Dako magpusol pero mga words. Kisabaan na ba? Kanang anak ko na Domingo atong silingan. Iyang anak na Martes. Martes ha? Ay, marwida. Ska baguya, gidi mo na yun. Haskang! Hibawaan nila kang nabibernana na. Ako ba, nagpaminaw lang yung ninyo, nagkatawa lang ko. Ang nagkatawa man ka, ano ba? Ang inyong mga nga nagipaghisgutan. Huwag mo kabantay, pulos na as kalendaryo. Kasi kalendaryo. Kinsa tong inyong gisgutan nga tong silingan? Kuhan, kining si Marites. Si Marites nga? Anak ni Domingo. Si Marites, sa in English, Tuesday. Iyang aman, si Noy Domingo. Ang tinuod nga, si Doming. Domingo ang tinugangan. Punan pa ninyo, Hulyo o Agosto. Diba? Puro na sa kalendaryo. Bastilan, may intra pa yung taon ni si ang imo, Nova, ha? Pero ang tinuod ko siguro, Nobyembre yun, ha? Agosto
og Hulyo, maura partidaha, di ba? Murag partido ta, ha? Magtapok ta ni, murag kitang kalendaryo. Murag usan lang kabuang tingali, ang kuwang na to siguro ni tuig na lang, di ba? Oo na. O, di ba? Bili May ba gusto? ako ni mo dahil ba? Ay, nay, maayo ani, mag-inom ba ka ta? Oh, wala problema. Ako pa, adlokol man ta. Inom ba? Misamot ako kasuotan, amo kasuot sa among silingan nga si Agosto kay mag-inom man mi, unya. Inom ta. Kung wala ta magkainom rondo Julio, di gud ta magkainilanay. Maulay kay Agosto, no? Pre, inom mo. Uy! Pre, wa! Dol kami. Dali, pre. Ano yung gusto? Ako ni kumpare. Si Januaryo ni siya. Januaryo. Ano? Samot kompleto yung kalendaryo. Pre, Jan, are Mama. Sino yung gusto? Among silingan. Uy, na gusto. Oh, Januaryo, kumpare parang Julio. Bebe, tagay. Kumpare ni nako. Oh, kumpare Tagay ta. ni San Januaryo. Oh, tagay ta. Januaryo, imo. Okay. Dinhi na gyud nagsugod na mong kasuod sa mong silingan nga sino yung gusto. Gani magtagay mig sudan. Di unahan mo man niya gatag taon mo, di baos na sa taon mi. Dong Julio, ihatod ning sudan nga to sa ilang noy Agosto. Biday, ikaw sa tada. Kay sige naman nagatag sudan taon ta din, di ba? Mao gani nga hat din sila. Patilawon sa dato sila sa akong manok nga pinahumba. Wow, marag lipay si kay si ni Julio. Si ni gusto ani ako ni si Julio. Bebe. Ako ni hatod lang sudan. Uy, ikaw mo ko diyan eh. Do Julio. Ako ni Noy kay naghatod ko aning sudan taon na iba. Tilawi sa ninyo. Sinoba mo yung luto ani. Gusto niya nga tilawon kasi ang linuto nga humbang manok. Salamat kayo, ha? Pastilan. Ay, nagunahuna pag yun mo. Ang tinagang sudan ng Ay, sagdi lang, Noy. Tilawin lang sa ding luto taon sa kong Salamat asawa. kayo, ha? Salamat kayo, ha? Sige. Dong Julio, isa nang namanday sa tungtupad. Sila nas noy Agosto? Dili man. Ko kaila na. Mura panday na. Isa nagsugo na nila. Gisugo na silang noy Agosto? Abot lang. Uy, murag lain man, nasud man na sa ato ang ilang gihimong atom, oh. Yung sagutan na nila pagpanday. Kadit dahil pagkatanaw na ko sa gibuhat nila din ha. Bida. Di alam ka ha. Ay, kuyo ko, tana! Do. Bas. Masa ba, bas? Usay buhaton niya diha. Pabutangan ng atop diri na pita, bas. Di ba? Di, masuod diri taon ng tinuuan diri sa mo. Di, tingali mo tayo. Siguro ka? Pag-sure ha? Di ba, ani gusto? Oo, sa minut sugwan eh. Mau ba? Uy, di na mahimo dong, uy. Murag, nisud naman na sa amo ang atop nga inyong gihimo. Tunguyo, di na mahimo, uy. Recorded by X Thunder Gaming. Mura binuang tao ni kami gusto eh. Kisa imong gipangita. Day, asa na gusto? To pa sa probinsya ra ba? Sa Lunes pa tong balik. Siya nagpasugo na? Oh. Ingnaday nga nilapas man na. Sige lang. Unya na lang. Inigabot niya. Ako inon. Ako sultihan sa Noy Agosto. Klaruhag yun ha, kay murag di na yun na maayo. Klaruhag yun. Nahuman gyud taon ni trabaho ang atong kami lapas paril ba og nasuod gyud sa among dapit unya ang kapait ra ba gibutangan to nilag ato pero wala butang sa dayong unya Hulyo dong! Hulyo! Ano sa kaday ha ano ka Dali ba, dali kayo na naram ka di ho, dali ba? ano lagi oy unsa ba Tanawa na yun, tanawa. ang sa bitan nako ha ang uwang nga naarmanas gawas Maugani nga tanawa. Naaway lagi trabahong ato, tanawa. maayong pagkatrabaho Maayo lagi, pero di na mo ibot ako ipasabot. ay unsa na imbuti mo pasabot ha sulti ikaw gun sabi Kabuta sa nimo, eh. Huwag kang kakita di ay.
Bida sa nimoy. Sulti bilang kuno nag-unsay mo na. Wag yo ko'y nakuha sa imong buti patanaw na ko, be. Paminaw ha, nara ay, pakita ka. Kanang ilang gitrabaho nga ato, wa nila butangig sandayong. Aha. Karon ang tinuo sa uwan, tanawa. Asa nasud? Di ba nasud sa tuparil? Di ba tanawa dayon tay. Oo, lagi, nasod, bitaw. Tanawa nagbaha na sa ato sa sud. Ang ilang atop, ang tinuo sa uwan diris ato. Nasud diris atong paril. Karon kita na'y magbanaw ini. Unsa man nila patrabaho, oy? Istoryahe ko na sa Augusto gud, istoryahe ra gud na. Mauna ni ron, imbes nita magbanaw din sa suod, nagbanaw na nung unta. Sa naman tao ning kalaki ha, Kaya Julio. ako na nga to. Masig na uli rin niya gusto. Kadto agad na. Kung dili ka gusto nga ako makigsulti na tiguanga. Dahil ba? Kunya ako lang yung giatos niya gusto. Nana ba siya silang bahay taon? Kaya ako pagisultihan bahay silang ato pag nisuod sa mua. Kunya, Kasi yung gipangita. kanas niya gusto, day. Una naman, nga naman ta. Istorya ko, day. Mao pa. Kaditang ha, ako sang atuon. Sige. Stusan to ba yan? Nagsirhan na ako. Huwag mo ko pa yun na. Silingan ra ba tami? Bida, no? No. Ano gusto? Dalio? Nanay. Kuan. Asa mo si John Mario, ha? Tuwa na sa silang Domingo? Sabi ito ikalaga ni mo, ha? Kilinoy, Donald ko gamay sulti na mo na iba. Ay, lagkalain na ni, ha? Usap na do, Julio. Kuan mo na, ikana ba yung atop na skilid ba? Inyong gipa-extensionan ba, di ba? Dako kay ko gusto na do. Oo, lagi. Pero, wa manining tarungang trabaho na eh. Usa ko klaro nga pagkatrabaho. Kuan magunoy. Pag uwan gud ba, pag uwan, tungod lagi kay wa buhatig sandayong sa mga panday nimo. Siyempre, ang uwan taon misuod sa mua. Milapas mo nagjutay sa mong atop. Inyong atop ba milapas sa mong koral? Grabe ni mo, ha? Kagamay ra na. Wa ko ingon dako na gamay bitaw na. Ang ako blang unta ba nga di mo so taong uwan sa mua taon. Kay kami may impresyon eh. Purti ba aso dito sa mua sa uwan taon sa inyong atop? Nya kami magbanaw dito. Puwerte kita wala po ka sa mua eh pag umasuan. Nya unsa ba magkasulti ana ha? Sumisaw na ako. Mayroon ko nagbuhat sa uwan. Huwag kumingon nga inyo nun sa ano pero kung ato biyang ato kion ganinoy na gusto no inyo biya taon ng sa taon inyong atop nilapas ba na taon misuod mo na sa mga Grabe sa ni mo, ha? pero okay naman tataw din kung gibubutangan patatan mo sa dayong taon huwag man niyo bubuhatig sa dayong di ato so taon sa buwang uwan Bida. Magklaruhay ta ni Julio, ha? O sabi buti may pasabot, ha? Nga kami may nakahatag o kahasol niyo. unsa man gyud ay ning tabuan ay ha? Di gyud ka gusto nga kami di gyud mahasol. Kami matagbaw ko ang tubig taon nga mibanaw sa mua. Mao na anoy ha? Unya, o sa may bot pasabot ni mo, ha? Ay lapading ka di anoy. Hospital biya ko nimo ha? Tiguang na ra ba ka? Ay, kung king nagtiguang, ha? Musuko na ba kung minagbakay do, ha? Hindi na nang hagit ka Unya, unsa man, ha? Bagay na. Kaantag ako sa kabot. Giru abi nimo tiguang nga ka. Ay, lagi ko nganlig tiguang. Hong daw kong dako. Kanit mo. Hayang ra ka koy kontra ha? Nya masukol pa kang bagay. Ha, di gusto? Kasakit sa Ay, akong dati lubot. ka nga ilang pag-isog-isog. Lisod naman ko barugan, eh. Ay, Ay, Dad? Pero sa dito mo ni mo? Oh my God! Kiunsa ni mga akong daddy? Unsa? Kiunsa ni mga akong daddy? Nanukmag ha? Ha? Magsukwag? Sukma ko to, taka ng taon. Sukbago ni mong daddy, naunsa wa na ako Una dyan. nga nung sa manisya, nga nung naman sa sita, be. Nga nung natumba manisya.
Imo ni gidapatan? Wow, dapatan ko, taka mo lang ka, oy. Ikihata mo sa inyong gibuhat sa kong amana. Ikihata mo! Halumot bayang nagbuwa kay gipiskat. Bitaw! Piskat bitaw! Ikihata mo! Magkita ito sa usgado! Unsa? Wa si mabuang? Nga nagutong ikaw maikihan niya nga si may niatake ni mo. Lagi, mga ako nung hinoy kikiha, bida istorya ha. Ay kahadlok to nga, kung gusto ka, mukiha sa ta. Kiha? Kiha ka day? Uy! Sila rin kay bawang mukiha? Ha? Kuhaon ko tong abogado nako, pinakamaayong abogado nako. Kadto si Attorney Palusot. May to kay, siya mismo mo ay magpapriso kung mapildi ang iyang kaso. Nindot Mao ba day? Mao ba? Nindot. Di ba? Odong, bahalag mahurot ang atong tinigom. Porbida sa istorya ha. Usok ko ato yung pasaka ato be. O, kanang ilang ato pa nilapas na. Muso diris ato. Kada kung kaso ana. Unya og mag-uwan, muso diris ato ang uwan. Kita mo ay mag-anto sa baha. Nga, daong katana day. Kung ano diliman, naman tayo ebidensya. Akong gipicturan ang ilang atop dong. Unya, givideohan pagid nako. Pag uwan, diin agas ang uwan. Diris ato. Diri pa daw sa ato. Diri tugpas ato. Og mao na gibidyuhan pagid nako nga nagbaha diri sa ato. Maong lig-on kay ning ebidensya dong. Di ka mapreso. Sila ang mapreso ani dong. Daylo ba? Ang among kasuod kaniadto ni Agosto na pulihan mino pa nagdumot hinon. Dumot siya nako, ako magdumot ya. Maluoy ko mukiya siya nako. Ako di ta ko mukiya niya, pero mukiya lang sa dako kasawa. Pero sila man nagkiha taon. Wa man mo labti taon kitiguang na mas Agosto taon. Oy, karon mura ko daluoy balik niya. Daluoy ko ipadayon baka taon ni kiha taon bahatok nila taon. Pero sila sigido yung kayo nga mukiha oy. Forbida. Sus, biko no, unsa man? Baid ka Ramos, kung di ka pasultihon diha. Ha? Julio. Hello, good morning, Lord! Thank you, Lord. Salamat sa tanan. Mama Mary, salamat. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Hello, Gulyan! Oo, Bam, good morning, kaya Bam. Guys, Gili! Oh, Kuya Gili, good morning. Ate Chin, good morning, Ate Chin. Kuya Alan, good morning, Ate Pres. Good Hello. morning, Ate Pres. O sa tanan na itong mga kaigsuunan, salamat kay ninyong tanan nga migamit kamo sa to ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Nakasuway na gyud mo. Thank you. The best kay datong Sed Panyawan Coffee Mix. Mao na say bitter nga makapabetter sa to ang kalawasan. Nindot kay naimnon kay panington ta sa trabaho o dili ta magduka mahuman gyud ang ato ang bluhaton sa tibuok adlaw sa atong opisina. Ate Pres? Okay, og akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol na to, katong taas og sugar. Ayong sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maog hapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mo kaon sa imong paniudto. Maog hapon ini gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema bahin na ning kidney o UTI, ayaw na mo kakuol. Di na taangay mahadlokan na tungod kay di na makatambal, makaayo, makapa-alibyo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI,
Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, thank you, Ate Pres. Ug sa tanan to mo. Kanang gulyata ko ding ipampaw. Oo, sige, sige. Asa nila mapalit ang Kogon Herbal Capsule? Ana sa Rose Pharmacy, Ana diha. Billings Pharmacy, o sa Queen's Pharmacy. Oh, sa Majesty Thank na you. abasan? Murag Queen's o Diding. Diding. Diding's Ah. Pharmacy. Okay. Thank you. Thank you. Salamat kay Ate Pres. So niya, sa tanan itong makaisunan, salamat sa inyong paggamit sa itong number one nga plus ang said liniment oil nga tinuod buwag tag sa itong mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, parikos, wins, katul-katul, kuto sa kabataan, nilikay, pagyunta sa digiri sa ato ang said liniment oil nga anar na itong mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Sa butika rin yun maghiksoon. Ang tinuod nga haplas na itong epektibo kayo nga na matundaan yung katauhan, Gabs. Ang rin na ito papalit sa butika. Huwag ilay nagbaligaan na ato. Inamulikon, uy, murag init-uwan sa Gabs. Lagi? Ato itas butika mo palit, ana. Nga ba nung murag dinggi ka, balik sa Gabs. Ano, daghan kayo na. Balik Balik dinggi. Maghaplas kita. Saligan yun na. Di ba ginali kayo? Permi mo ng dinggi nga mahitabo doon sa tuwa, Gabs? Pero na mo gibuwan mo attack na siya, no? Attack. Una nga, sa butika kita ang palit mga higala sa atong si Element Oil. O di gali, alin ta sa Facebook, Gams. Hindi man sana siya sa Facebook, no? Ato lang, bisitahan na to atong page sa Sid Marketing, mga higala. Di type na to ang Panyawan Herbals. Ayaw kalimot na atong i-like ang page, mga higala. Makita diha tanan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan pala sa Sid Marketing, ana na to mapalit. Tapo na to sa Shopee, mga igsoon. Shopee. Mo gina original, no? Ang Sid Liniment Oil adto lang to papalit sa butika o sa Shopee. Palit ang dayo na ta sa tindahan, ha? Sabot ta, ha? Oy, thank you kaya sa inyong pagsalig sa atong Sid Liniment Oil. Thank you. Okay, thank you. Then, thank you! Ma'am. Ang atong celebrity ko, Jake Biodiso. Ano na kayo mga sangkap, ha? Para magpabilin ka mong younger looking, Cotes artista, Cotes porcelana. O doon na gani ka mo yung mga murag whiteheads or blackheads, doon na ba yung murag ito mga imong palit na binapit sa imong aping, o kanang kilid ba ka sa imong ilong. Ayaw ka pala ka, kaya doon nagtaguluta tayo, o papaya, extra nga sangkap sa atong sabon. Celebrity ko, Jake Biodiso. Apa siguro alam mga doon ito said marketing. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw, Gulya. si Julio, Ate Pres. Julio. Kani si Julio, Ate Pres, naalagin din siya silingan nga amigo kayo ta nila, suod kayo nila, si Manuel Augusto. Karong si Manuel Augusto, nang pabuhat tao sa dayong, nilapas mas kural nila, Ate Pres, nilapas sa ilang balay ba, pero suod mas kural ba. So, iniguan ang tubig at tubusod sa ilahang Sa ilang balay. bay. Kay wa man taon labuhatig sa dayong nga tarungin taon, wa man lagi tinuod gyud natin preso gawas gyud masud dito. Oo. Magyanang sa ilaha. Ugwa niya butang igsenda yung unta niya ilapas. Mao lagi Para mao. di mo abot ato silingan. Mao to iyang ikomportasya ati preso niya agaway-away gyud sila lilis-lalis gyud sila karon gingnan niya si Julio. Unsa ba ka Julio tiguang man takaw. Iko gali. Suko gali si Noy Augusto. Sukmagon ta niya si Julio. Sos karon wa kaabot ang tipres natuwad. Pagkatuwad naglisod siya barog kay na iyang nalis na unsa ati pres? Nalisa. Nalisa. Nalisa ang iya siguro dapit sa may lubot. Mo to galisod na siya barog. Karon si Julio gikihan ni Noy Augusto. Unsa man taon Kaya nga usa man kiha. gikiha siya basig gikiha siya nga nisung dito si kuan Julio. Masiginaan ang akiha. So karon mag-abot pa sila unya iya sad kuno ikiha si Noy Augusto partiya ng sandayong nisuod sa ilaha. Anya nadugay mo rin siya naluoy at pre sa luoy naman ako kay tiguang daw siya gusto niya kuan kasabot sa tanghulyo nga naluoy siya. Pero sabi yung buhato na ni. Sabuto na lang na nila. Uy, kay silingan naman, di ba? Bitaw, tinood na. Tiguang na si Augusto. Sakto na imo dong Hulyo. Chance. Sakto na kang Hulyo ate pres nga kanang pasaid kanang kuan ba? Pasensya lang. Sabuton lang. Sabot ba sa asa man ta ka basta diha bambe. Ang pangutana direk kani manggod kato nalupog si Manoy sa dini sukmag sa hangin nalupog sa nini abot ang anak unang mukiha kay gunsan ko niya papa kulata ba. Kana. Karon mura pero sila wa man na mo labti ang tiguang nga sinoy gusto. Mao lagi gini nalupog mo guni. Lagi lupog. Ora man ko maluoy paday man mo ang Kanang tiguang di naman gitaw na katarong ug barug niya. Humop na balang kay nang tiguang kuan mababa, mabarag, di Sa ba? bambe. Bam. ang unag yung lalis ani nila katong ilang atop nga nilapas, di ba? Lagi sa dayong lagi. Ilang atop nga nilapas so
doon ang ko'y gamay nga sayo pod si si Sir Agosto. Si Agosto. Kay kanabi tong magtukod pagbalay gulyat kana kinahanglan gyud nga dili pung paspanday dito na patukod kung kuan sa mua dito sa probinsya na pung pas mong panday nga kinahanglan ang unsa tawag sa Cebu ninyo kanang ana mo to ang uwan gulyat bilis-bisan man na sa amo. Unsa tawag Bilis-bisan ninyo? iya Pedro eh. Kinahanglan nga dili mag-abot ang bilis-bisan kay ining sa tubig mo extend pa man siya mo labyog pa man siya mo sa kadangaw. Ah. Oh, kinahanglan dili mag-abot ang bilis-bisan sa inyong balay. Karon kay nilapas man ni sud yung gunod pikas balay depende sura sa uwan. Oh, lapok lagi magyanang lagi sila taon. Oh, daata ipaambit diri ha. Okay, pambiti ba. Dinhi sa kuan unang mga hari Kapitulo 21, versikulo 13 ngadto sa 14. Karon. Og imo ni pamanao, murag dili mo igo dito sa gilanon pero maigo biya. Okay. Ang duha kada utang tao misulod og milingkod at bang kang nabot og miakusar kaniya at tubangan sa katawhan. Sila mingon, gitunglo ni nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala nila siya sa gawa sa syudad o gibato hangtod namatay. Unya gipahibalo nila si Jezebel nga gibato og patay na si Nabot. Ang istorya mo na kini si Nabot iya ni parasan. Paliton no ta ni Haring Ahab. Dili siya masugot iyang paliton kay sentimental value siyang katigwangan. Pagkaibaw ni Jezebel nga asawa ni Haring Ahab, naghimol siya og suwat nga kunuhay ang nagpirma si Haring Ahab nga nag-akusar nga tunglo niya ang Diyos ug ang hari niya so tala duha ka maldito nga moay mo testigos kunuhay. Muna ang katawhan ng publiko nito og sinabot nga tigas parasan gibato hangtod namatay. Okay, daotan to si Sibil. Daotan man to nga. Kung pambit pas pare, ang gamiton dali nga polong greed. Ay mo tong Diyan na grade guys. may man tong Grade 2, grade 4. may man tong grade 1, grade 2 ngadto sa grade 12 kay mo dako man imong grado. Pero ang grade nga gigamit diri kadto manggong hakog og laog. Grade. Muna nga ang but ko na pasabot, kompleto na siya, manguha pa gyud sa dili iya. So mumurog mamao ni nahitabo. Murag man ni nahitabo nga ang lugar, ang kamay nga pwesto na lapas tungod kang sindayong naabot mas pika dito og niso dito sa ilang balay. Karon. Kanang litan og ikiha si Julio. So mga tubang sa barangay, so madungog niya ang iyang pangatarungan. So mahibawan og kinsay sad-an. Bebaan ka na. Dili man kamo murgan naman mo pabor nimo ang Kapitan Julio kay ang ilang mga atop mo nilapas. Kapaningon siya, di na lang mukiha. Kay maluoy siya. Unya katong anak sa dato, anak nga gusto katong babae, tugid na ati pres kay mukiha ko na. Gawsan ako dati, ikihat mo. Karon. Atubangan lang dong, pananglitan ko mukiha si anak. Mara na yun. Atubangan lang. Inang hinungdan, sandayong ragyod. Sa dayon ra. Nya istorya tanan lyo. Nga mauna ang nahitabo para pasayloon gika. Pasayloon o makwits ng kaso-kaso nila. Kay pananglitan lagi ang balisbisan sa balay, dili mo abuto ko sa kadangaw mo lapas, nigto sa uwan, mo iswag pa man na yung tubig, di na mo dito tagak. Kana. Ano da. Saan mo sa din? Di peke ko to siningan mo. Sa ilog amo. Ano man? Di kuwan mo da. Puno kayo kung mapipilmi. At malagi tubig sa mo. Pero mo so si mong bahay, kani sud man sila ha. Di sa gawas sa blisbisan ra. Nisod silang gate ba? Magyanang lagi taon ko no. Was like kanal. Nahinomdom hinon ko ani. Ngano man? Og maglingkod ko no 500. Nga. Di barog 5,000. Ngano man? Gitanaw na ko. Ay pagbarog ko may bayad. Salamat ko lang dito man noon. Doon ako ang Paso Tijuan.